Giluwas niya ang iyong kinabuhi sa kalaglagan. Gilibutan ka niya sa kayo ug kaluy. Maluluyo may gugmaon ang Ginoo. Dugay masuko ug hubong sa kaayo. Iyang kitang ginumala, dili sumala sa atong kasalanan. Ninbalo siya kanato, sumala sa atong mga kalakasan. Maayo. Hallelujah. Mayroon lang sila na halayo sa kasadpan. Sa iyo niyang ipalayo ka nato ang atong mga kalapasan. Mayroon lang amahan, maluoy sa iyang mga anak. Sa iyo naluoy ang Ginoo, kanila madulukon kaniya. Ang Ginoo maayo, ug maluluyo. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Kaya ang kasulatan nag-ingon, ang unang tao nga si Adan gibuhat mabuhi, apan ang katapusang Adan mao ang espiritu nga naghatag og kinabuhi. Dili mao moabot pag-una ang espirituhanon, kundi ang lawasnon, ug mosunod ang espirituhanon. Gihimo gikan sabog sa yuta ang unang Adan. Ang ikaduhang Adan niani gikan sa langit. Ang yutanon sama sa hinimo gikan sa yuta, ug ang langiton sama niadtong niani gikan sa langit. Ingon nga nagsulog kita sa dagoy sa tao nga hinimo gikan sa yuta. Magsulog usab kita sa dagoy sa tao nga gikan sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo malaan kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, sultihan ko kamo, nga namati ka nako. Higubahan ninyo ang inyong mga kaaway, ubuhata ang maayo alang iadtong naglumot kaninyo. Panalangini ang naghibaraot kaninyo, paghampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Kung may masadpa sa inyong amin, ipasadpa usab ang bigas. Kung adunay moagaw sa inyong kamisa dentro, ihatag usab ang inyong kamisi. Hatagin ninyo ang tanan nga nangayo. Kung wala kukuha sa inyong, o kung may kukuha sa inyong utang, ayaw niya ining bawihan. Buhatan nato sa mga tao ang gusto ninyo nga buhaton nila nga kaninyo. Kung mauri higugmaon ninyo, sila nga nagigugma kaninyo, anong magpaabot naman kamo panalangin? Bisan gani ang mga makasasala, nahigugma man ni atong nahigugma kanila,
Ug kung mauray buhatan ninyong maayo, katong nagbuhatan ninyong maayo, nganong magpaabot ang kamong panalangin, bisan gani ang mga makasasala nagbuhat na niyanan. Ug kung mauray inyong pahunahon, katong inyong gituhuhan nga makabayan, nganong magpaabot ang kamong panalangin, bisan gani ang mga makasasala magpahulaman ngadto sa mga makasasala ug magpaabot sila ng kabayan. Higugmaan hinuon ninyo ang inyong mga kaaway, ubuhat na ang maayo ngadto kanila. Pahulaman sila sa walay pagpaabot na bayanan pa. Kasi kung niini na po ang ganti nga inyong madawat ug kamon mahimong mga anak sa labing alam ng Diyos. Kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton, ingon man sa mga dautan. Busa pag maluluyon kamo, ingon na maluluyon ang inyong amahan. Ayaw ka mo paghukom sa inyong isip katao, ug ang Diyos dili maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasanta, ug kamo dili makasandot sa Diyos. Pasayuhan sila, ug ang Diyos masayo usab kaninyo. Paghatag kamo sa uban, ug ang Diyos muhatag usab kaninyo. Manawat ninyo ang mustong takos, ug pagkapinan magayon. Ibulo sa inyong mga kamot, bulob sa inyong mahagpo. Ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mauusap ang taksanan nga gamiton sa Diyos alang kanino. Ang Ebanghelyo sa Ginoo ay dali na tayo nagunang mga bulungan. Murag ipaglamay na ning mong balaya. Sa yun ang paglito, apan lisod ang pagkuban ng mga